XFM Express Balita. Express Balita. Napukaw silang pagkatulog ang mga residente o mga student boarders na dihang niulbo ang kalayo nga paspas nga ni Kuyanap sa pipila ka mga kabalayan na pasado alas 11 sa gabi, Abril 25, 2026 sa Purok 1, Dulugon, Maramag, Bukidnon. Giingong nagsugod ang kalayo sa balay susa ka alias Gini nga nagluto gamit ang kahoy o wala tuyua nga nabiyaan kini nga wala matiman nga posible mo hinungdan sa pagdako sa kalayo. Gideklara sa mga kawani sa Bureau of Fire Protection nga fire out mga alauna 20 kadlawon Abril 26. Ibanabana nga moabot sa 490,500 pesos aga damyo sa mao ka sunog samtang walay gikataho nga naangol sa mong insidente. Nangayo usab og tabang ang mga nasunugan sama sa pagkaon, sinina og uban pang panginahanglanon human tapot lawas na lamang ang ilang nadala dihang nahitabo aga sunog. Mga katropa, kinahanglan nato ang ligon nga immune system labi na karong panahon na naghinahinay no sab sa pag-ulan. Apan ligon ang immune system magtumar og santon vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si katropang Jonathan Lee Soriano, XFM News.